Dead on the spot ang usa ka driver sa usa ka motorsiklo human gidaro sa usa ka naghaguros nga SUV sa may Pope John Paul II Avenue sa Barangay Mabolo ni dakbayan sa Sugbo. Giilang namatay nga si Jomarie Bernas, 25 anyos, molupyo raw usab sa Barangay Mabolo. Naangol usab ang tulo ka mga biker kinsa lakip sa mga naamong sa aksidente nga nahitabo niadtong Sabado, pasado alas 6 sa buntag. Gimaneho sa usa ka Korean national ang SUV nga matod pa sa mga nakasaksi nga kusog nga nagpadagan niini. Lakip sa nadumbulan sa SUV ang laing sakyanan nga gipanag-iya sa usa ka Erwin Conson nga taga Punta Princesa, Cebu City. Maayong pagkapiyapi sa atubangan ng bahin sa SUV nga mibangga sa poste ug dayo na igo ang Center Island ug nahayang. Nagtinabangay ang Barangay Mabolo Fire Rescue and Special Rescue Squad ubos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa paghawan sa maong dapit. Padayon pa usab ang investigasyon sa Police Station 4 aron sa pagsuta sa tinuod nga hinungdan sa aksidente. Samtang ang driver sa SUV ug tulo ka mga nagbisikleta pulos nga anaa pa karon sa tambalanan.